Sige, Bakikang, itulak yan! Sige na, oh! Bata po di mo, oy! Sige na, makayapit ako, makaabot! Sige na! Dalibod! Agay! Kung sabog ka magtulak, Bakikang, oy, mura magkagwalay kusog! Kapoy na ba kayong katkat? Gigamit lagay na ako tanang kusog na ako! Bugat lang dyan kayo ka, oh! Sige, Bakikang, tulak yan! Hapitan ako, maabot ang wild grapes! Bantay bitaw kag bakuhan mo na ha! Unya dili ko nimo tagaan, kapoy ra ba kayo! Sige, Bakikang! Sige! Gina, Bakikang, nakasakan ako! Ikaw na po, dawaton di ka, dali! Sige, dawata ko! Gitabangan bita ka ha! Sige, dali! Dali! Hawdan, ni mo mukat-kat, Bakikang, oy! Dali, Bakikang! Bakikang, tanawa o, lamig kaayong grapes! Tagay daw ko! Nge, unya na, oy! Kay ibaligya ba yan nato nino? Dili ba nato ni kaodon? Ulita dun ni mo oy, tilawan dagani no! Unsay sabot na to, Bakikang, di ba baligya? So dili pwede magtilaw-tilaw para dako taghalin. Tanawa, Bakikang, naapay green oh. Simot lang sa ha, kay dili pwede magtilaw. Muta na oy! No! Lamian na jud mo kaon oy! May pagwala ko ni sa kabay kay dili man ko tagad! Dili sa lagi pwede, kay baligya nato ni. Isa ra man gud tilaw ra ba? Dili, gali no, dili makakasabot, Bakikang, oy! Bala ka! Hoy! Hala, Bakikang! Naitao! Hala! Kinsa man na! Nganong ikawat niya akong grapes niya? Hala, Bakikang! Ang tagiya! Naog! Pagdali, Bakikang! Pagdali, agad-agad! Pagdali, nag-agad ako na rin! Pagdali, Bakikang! Kabutang lips! Ay, pagdali! Pagdali! Agad-agad! Agad! Ay, yate nahurot niya akong grapes oh. Yate mo. Hoy! Balik mo dire! May gani, Bakikang! Kusog tamanagan! Kay nasakpan ta ato! Aw! Impas uta sa tagiya, oy! Ang grapes na to dira, Bakikang! Wala nangahulog! Ibaligya pa ba nato naron? Wala naman tanawa oh! Oh my gani! Kay mo yung gisip kaya to ang grapes! Unya! Wala ni mo nang itilawan! Wala man gud! Ismiringoy biya kayo kag naong nga! Basig wala ka nagsaba! Ikaw ra ismiring hoy! Ulit pa jud bay! Sige na, Bakikang! Ibaligyan na nato na! Rumakwarta na ta! Tara! Tara! Grapes! Grapes! Taysa, Bakikang! Naay tao o! Kana atong baligyaan! Sige sige agad ta! Dulon daw na to! Tara! Call! Palit ka grapes! Tag 50 ng kilo! Ay, daan di mo dire ha? Ha? Bakikang!